Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan og sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga Dios Amahan na ini nga kahigayunan nga gihatag niya kanato sa ato nga paghimo nining tulumanon ang pulong sa Dios. Usa ka programa matag Domingo nga magadala kanato sa iyang pulong o magahatag og mga eksplanasyon, magahatag og mga pagtulunan nga mo'y maghatag usab kanato og kahayag diha sa paggiya kanato sa matag adlaw nato nga pagpuyo nini nga kalibutan. Ang pulong sa Dios usa ka tulumanon nga gipanalanginan sa Ginoo nga naa kitay luna dinhi sa DXMU FM, usa ka dako nga pribilehiyo kanato nga makahimo niini nga tulumanon dinhi sa atong istasyon sa Central Mindanao University. Og dako nato nga pasalamat sa atong mga opisyalis, labi na sa atong nga presidente og sa uban pa nga mga na-involved sa paghatag kanato nining kahigayunan. Amo nga mga pasalamat diya kaninyo, dalaygon ang Dios nga mo nagalihok sa inyong kasing-kasing nga magahatag niini nga luna aron kita makapadayon sa pagsibya sa usa ka pinakaimportante o gani dili usa sa pinakaimportante lamang kundi mao ang pinakaimportante gayud sa ato nga kinabuhi, mao gayud ang paghatag og panahon nga kita makadungog sa pulong sa ato nga Dios, sa pulong sa ato nga Amahan, sa pulong sa ato nga Creator nga nagahimo kanato, nga mao gayud nga nagadesinyo ug nagaplano sa ato nga kinabuhi. Og mao kanang ato nga panaminan, mao nga ato nga pamalandungan, mao nga atong pagahinuktukan, og mao atong ginashare ginadala ni ining atong programa ang pulong sa Dios. Ug mapasalamaton kita nga miabot na kita og 4 ka tuig nining atong sibya, sukad pa ni adtong 2020 kita karon nakabaton na og padayon nga pagdala ni nga pulong ug gani naay panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Kana nga pulong mao ang paghatag usab og panahon para sa atong mga kabataan o sa atong mga kabatanunan. Busa naa kitay programa o kabahin sa atong nga tulumanon matag ikaduha nga Domingo, ikaupat nga Domingo sa bulan, aduna kita espesyal nga mga pagdala sa pulong. Matag ikaduha nga Domingo, inyong paminawan ang pulong sa Dios for Kids para sa mga bata. Ug nausab sa ikaupat nga Domingo ang pulong sa Dios for young people. So kining ang pulong
sa Dios for kids o for young people, kini mao ang nahimong kabahin karon nga tuig, og nga pasalamat kita nga naa kini nga gihatag sa Dios aron kita mapalig-on dili lamang atong kaugalingon kundi usab sa atong mga kabatan-unan o sa atong mga kabataan. Sila ang magatubo nga karon ginaatake sa kaaway og daghan ang mga pagpangila, daghan ang mga paghimo sa dala kanila ngadto sa mga bakak o mga dili tinuod nga mga balita o mga butang sa kalibutan nga mo'y maghaylo kanila ngadto sa kalaglagan. Busa ikinahanglan nato ang pulong sa Dios nga mao gayud ang maghatag kanato sa kinabuhi. Ug mao kanang ato nga pag-ampo nga dili lang kini mahimong usa ka pagsibya nga mawala lamang ug mahimong walay bili, kundi usa ka pagsibya nga magatuhop gayod sa matagasing-kasing sa mga paminaw o katong mga Kristohanon magalig-on sila, magatubo, magalambo diha sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ug mga laga diha kaniya. O katong uban nga wala pa makaila kang Ginoong Hesukristo, mao nga atong pag-ampo nga pinaagi ni ining atong tulumanon. Ang pulong sa Dios mao ang pagagamiton sa balang espiritu pag-convict kaninyo nga kamo makahibalo nga walay lain nga pamaagi sa kaluwasan kundi pinaagi sa pagtuo lamang diha kang Ginoong Hesus Kristo. Humo ka na atong paghinumduman karon ang atong anibersaryo ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios, o mapasalamaton kita nga kini napadayon o dili kini garbo sa katawo, garbo sa kasimbahan, kundi garbo sa atong amahan nga mao gayud ang nagahimo nagapadala ni ining iyang pulong. Ug ato nga pamalandungan karon, special nga consideration kanato karon nga pagatan-aon na dili man unta kini usa ka panahon nga ato ni nga tagaan og luna kining bahin sa mga bahin para sa ato tanan, kundi karon unta para sa mga young people. Maoron ang ikaupat nga Domingo apan akong gikuha kining oportunidad aron atong matagaan sa paghimaya pagdaig ang atong nga Dios sa paghatag niya ni ining atong ikaupat nga pag-celebrar ni ining tulumanon nga gihatag niya. Dako nga panalangin kanato kaninyo nga magadala sa pulong niya og mahimong kabahin sa ato nga kinabuhi. Ang pulong sa Dios. O nang hinaut ako nga kamo karon diha anaa plastar makapaminaw kita karon ang ato nga pagahinumdumon mao ang reformasyon o reformation. Usa kini ka kabahin sa history, sa kasaysayan sa simbahan nga Kristohanon. Diin wala siguro kini mahimong napasulti o napasibya o napamantala o napadayag ngadto sa kadaghanan apan usa kini ka importante nga sitwasyon o sa ka pagkausab o dako nga pagkabalhin sa simbahan nga Kristohanon ni adtong tuig 1517. Usa ka dako nga pagkausab sa palibot sa mga pagtuog sa pagtuon o sa pag-ila bahin sa pulong sa Dios. Diin kadaghanan sa mga katawhan ananang paglantaw balik dala ang pulong sa Ginoo sa pag-ila bahin sa kang Ginoong Hesukristo sa iya nga Biblia. Ubaw nga kana nga dako kaayo nga kausaban ang ato nga pagahinumduman karon. Ako na nga basahon dinhi ang pulong sa Ginoo nga mao'y maghatag kanatong paghiya ni ini. Mao kini ang portion, mao kini ang passage, mao kini ang sinulat diha sa pulong sa Ginoo sa Roma 1:16 ngadto sa 17 nga gibarugan sa usa ka tawo nga gihinganlan og Martin Luther. Si Martin Luther maong iyang gibasa kini, iyang gitindugan, iyang gipanalipdan ang pulong sa Ginoo, pinaagi ni ining duha ka verses na dako og nahimo nga kausaban sa simbahan nga Kristohanon. Akong pagabasahon sa inyo Roma 1:16 ngadto sa 17
kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Una ngadto sa mga Hudiyo o usab ngadto sa mga Grego. Kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nahisulat ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang Dios magapanalangin sa iya nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami nagapaduol kanimo karon og nagahangyo sa imo nga paghatag na usab kanamo sa imo nga salabutan, sa imo nga paghatag kanamo kahayag diin kami makakita sa kamatuoran pinaagi sa imo nga pulong. Tabangi kami o Dios nga dili kami magsulti, mag-interpret sa pulong nimo sa walay pag-ampo kundi ana maampuon kanunay nga kasing-kasing ngang amo nga maistorya ug among madala diha sa kahanginan gikan gayud kanimo. Amo giampo nga ikaw magahatag kanamo sa kalinaw sa among kasing-kasing bisan pa sa kahayag nga among makit-an klaro unsa ang kamatuoran diha sa imo nga pulong. Amo giampo kining tanan ginasalig diha kanimo uban sa pagpangayag pasaylo usab sa mga nabuhat namo nga makasalanan o ikaw magalimpyo kanamo o ikaw nagasaad man niini o ikaw among gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Ug dalay ko ng Dios ni ining atong anibersaryo karon sa tulumanon ang pulong sa Dios. Dili na ito mabantayan, no? Kadali man di ay miabot na kita o pipila ka mga katuigan o katuig diha sa pagpangalagad sa Dios pinaadin ning atong tulumanon ang pulong sa Dios ug usa ka maayo kaayong paghatag niya og pribilehiyo nga makasibya kita bisan siguro pipila lang ang makapaminaw niini apan bisan niini ang Dios magalihok gayud sa makasing-kasing ug kung aduna may bisag usa na lang nga maluwas dako na kaayo kana nato nga kalipay o pagdaig sa Dios kay ang kalag sa usa ka tawo dili ikakumpara sa sa bahandi sa tibuok kalibutan. Busa mao kanang ato nga pag-ampo og ang mga malig-on usab og matagan og dugang kadasig sa pagpangalagad mausab na ang ato nga kalipay diin kita nagapaduol diha sa Dios. Ang pulong sa Dios og kining ato nga programa ang Dios nagapanalangin niini og dugang nga duha ka magsisibya sa matag ikaduhang Domingo sa bulan aduna kitay ang pulong sa Dios for Kids pinaagi ni Tessa og sa ikad-upat nga Domingo sa bulan anaa usab kitay ang pulong sa Dios for Young People kang Thea. So kini nga mga additional nga mga magsisibya usa ka dako nga panalangin kanato og nagaampo kita nga dili lamang kita nga mga hamtong ang mapanalanginan kundi dili usab ang ato nga mga kabataan. Busa ako nga giauhag kamo, gidasig kamo, giimbitar kamo labi na sa atong mga kabataan aron pod ma-train kita sa pagpaminaw kung sa insakto nga English ug unsaon pagsabot ang mga diha sa pulong sa Ginoo. Ginaimbitar ko kamo nga magapaminaw diha sa ikaduhang Domingo ug sa ikaupat nga Domingo. Ang pulong sa Dios for Kids, ang pulong sa Dios for Young People. Og magaampo kita nga kini panalanginan sa Ginoo ngadto sa pagdasig sa daghan pa nga makapaminaw ni ining iyang pulong. Karon ato nga paminawon kining usa ka lawiton nga gi-compose kini ni Martin Luther kay mao kini ang iyang pagkinabuhi ni adto nga mao iyang pagsalig sa Dios nga bisan pa sa iyang pag-atubang sa dagko kaayong magkaaway diha sa simbahan siya nagapabilin nga nagatindog diha sa pulong sa Dios. Mao kana ang iyang tigpanalipod, mao kana ang iyang sandiganan, ang pulong sa Dios di pulong ni Ginoong Jesucristo mao nga ang atong paminawon kining unang alawiton. A mighty fortress is our God. A mighty fortress is our God.
Did we in our own strength confide, our striving would be losing. Were not the right man on our side, the man of God's own choosing. Dost ask who that may be, Christ Jesus it is He. Lord Sabaoth His name, from age to age the same, and He must win the battle. And though this world with devils filled should threaten to undo us, we will not fear, for God hath willed His truth to triumph through us. The Prince of Darkness will tremble not for Him. His rage we can endure, for though His doom is sure, one little wound shall fail Him. That word above all earthly powers, no thanks to them abideth. The Spirit and the gifts are ours, through Him who with us abideth. Let goods and kindred go, this mortal life also. The body they may kill, God's truth abideth still. His kingdom is forever. Ang pulong sa Dios, magapadayon kita og ato nabasa kaganina kining kabahin sa pulong sa Dios nga maong gitindugan gayon mao ni ang verses nga nakapaabri usab sa kasing-kasing una-huna ni Martin Luther kaniadto. Ato kining pamalandungan unsa man ang naa niini ngano man nga nahatagan siya og dako kaayo nga conviction nga siya bisan pa sa paghulga sa dagko ug daghan kaayo nga magkaaway, siya nagpabilin nga nagmaisugon sa pagtindog diha uban sa balang espiritu nga managhatag kaniya nining kadasig ug kaisog, diin siya mubarog diha para sa kamatuoran sa ato nga Dios. O ni adtong October 31, 1517 gilansang ni Martin Luther didto sa pultahan sa simbahan, diin siya usa ka magwawali didto o iyang gibutang didto, gi-challenge niya ang kinatibuk-an nga simbahan, diin iyang gipakita nga ang iya nga pagtindugan ang pulong lamang kaniadto nga panahon ni ana nga higayon ana ay mga daghan nga mga sinugo sa opisyales sa simbahan nga nagpamaligya o gitawag nilang indulgences. Kining indulhensya usa ka gitawag og ticket sa pagpasaylo. Then kung ikaw mo palit ni ini, ikaw magabayad ni ini, ikaw mapasaylo sa imong mga kasalanan. Sa ato pa imong paliton kini para ka mapasaylo ang uban nimong mga sala og dili na daghan ang sala nga imong pagabayaran. Usa ka dako kayo nga negosyo sa simbahan kaniadto nga maoy gigamit aron mapatukod ang dagko nga mga basilika o maoy gihimo nga negosyo aron paggather og mga kwarta aron mapatukod kini mga dagko nga mga edifice, mga building, mga basilika o niya diha sa pagpangilad sa mga tao nga pwede nila paliton ang ilang pagpasaylo sa ilang mga kasalanan. O mao ka na hinungdan nga siya mitindog against niini. O usa ni sa pinakadako nga gina-oppose niya og maoy hinungdan nga kini nga pulong maong naga-convict kaniya.
Atong pagkapamanlandungan kini ug aduna kitay 5 ka mga butang nga atong pagatan-awon, dili kayo kini taason nato. Apan giklaro dinhi ingon siya kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo, kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una ngadto sa mga Hudeo ug usab ngadto sa mga Griego, kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo, sumala sa nahisulat ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Roma 1:16 ngadto sa 17. Ug ang atong mga punto niini, una mao nga ang pagtuo diha lamang pagtuo sa maayo nga balita, pagtuo diha sa pulong sa Dios. Ikaduha nga atong makit-an dinhi ang pagtuo diha lamang sa gahom sa Dios, dili sa gahom sa tao. Dili gahom sa simbahan, dili gahom sa unsang pamaagi, dili nato mapalit kun dili diha lamang sa gahom sa Dios kita magasalig nga siya ang muluwas o ang siya ang mulukat o ang siya mobayad sa atong mga kasalanan, kay dili ka na mahimo sa tao. O ang gikinahanglan sa tao mao ang ikatulo nga punto dinhi mao ang pagtuo sa iyang gihimo o kinigikan sa matag kasing-kasing sa mga katawhan nga nagaila sa Dios. Kinahanglan kini usa ka personal nga pagtuo gikan sa mga katawhan. Dili kini pagtuo tungod kay naay mituo alang kanimo, dili kini pagtuo diha sa kaluwasan tungod kay ikaw mubayad o ikaw pamiyembro ni anang usa ka simbahan o ikaw ni kabahin ni anang nga simbahan. Kana nga pagtuo nga ikaw kabahin sa mga simbahan mao nay makaluwas kanimo, dili. Mao ang personal nga pagtuo, mao ka nag-emphasize dinhi sa pulong ni Pablo nga iyang gisulat ngadto sa mga taga Roma, nga kini nga pulong mao ang tuuhan, personal nga pagtuo sa mga katawhan, ma-Hudiyo man siya o mag-Griego, siya kinahanglan mutuo. Ang tao gayud ang mutuo, dili ang usa ka simbahan para kanimo, usa ka grupo alang kanimo. Ikaupat dinhi nga atong makit-an nga ang pagtuo mao ang paghatag o pagsalig diha sa gihimo ni Ginoong Jesucristo. Walay lain nga atong masaligan, siya ang nagahatag kanato sa pagkamatarong. Walay laing righteousness nga atong nga masaligan, walay pagkamatarong nga atong masandigan, walay pagkamatarong nga atong maangkon. Kung atong kaugalingon dili kana nato mahimo, diha lamang kang Ginoong Jesucristo kini nato masaligan. Pagtuo lamang sa gihimo ni Ginoong Jesucristo nga mo'y maghatag kanatong pagkamatarong. Ug ang ikalima nga punto dinhi mao nga ang pagtuo mo'y makahatag kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Kini nga pagtuo diha sa pulong sa Ginoo nga mo'y gahom nga muluwas sa mga nagtuo o sa tanan nga mga personal nga mituo diha kang Ginoong Jesucristo, nga mao gayud ang pagtuo nila nga si Kristo lamang ang namatay alang sa ilang kaluwasan, siya lamang mitubos kanila, kanato, kanako, mao kana ang pagtuo nga magahatag og kinabuhi nga walay katapusan. So 5, pagtuo diha sa pulong sa Ginoo, pagtuo diha sa gahom sa Ginoo, personal nga pagtuo sa mga katawhan sa Dios, pagtuo diha sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo nga iyang gihimo alang kanato, ug ang pagtuo nga magadala kanato, magahatag kanato kinabuhi nga walay katapusan. Now, una dinhi ato una nga tan-awon kining naa sa verse 16, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Mao kanang pagtuo diha sa iyang maayo nga balita. Unsa kining maayo nga balita? Masabtan lamang nato kining maayo nga balita kung nakahibalo kita nga adunay dautan nga balita. Una sa tanan atong tan-awon ang dautan nga balita. Ang dautan nga balita nga kita tanan makasasala. Walay ni bisan isa nga walay sala. Tanan nga mga katawhan gikan ni Adam ug ni Eva. Ug tungod kay kita gikan ni adtong mga ginikanan nga nahulog ug nakasala, tanan aduna kitay kasalanan sa atong kinabuhi. Gipanamkon kita nga adunay sala. Og dili kini mahugasan sa bautismo, dili kini mahugasan sa tubig, dili kini mahugasan sa pagpabunyag, dili kini mawala kini nga kasalanan anaa kanatong tanan. Og matod pa dinhi ni Pablo, ingon siya ang maayong balita ni Kristo lamang ang atong atuohan, tungod kay siya
mianhi sa kalibutan aron pagtubos pagluwas kanato. Diin wala man kitay mahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon, wala man kitay mahimo nga kita mahatagaan sa pagpasaylo sa atong mga sala. Siyang mianhi sa kalibutan, siya nagapuyo nga maayo, walay bisan gamay nga sala, walay bisan gamay nga sayop. Siya ang mihalad sa iyang kaugalingon, miula sa iyang kaugalingong dugo, namatay dito sa cross, nagantos para sa atong mga kasalanan, o ang iyang kamatayon maong bayad sa atong mga kasalanan, o wala siya mamatay nga walay bili kun dili na banhaw siya human sa ikatulo ka adlaw, og mao katong nagpakita nga siya nagbadaogon, iyang nabuntog ang kamatayon o kana nga maayo nga balita diha sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Mao lamang ang makahatag kanato og kaluwasan, pagtuo sa maayong balita. Usa ka maayong balita kay ang nautang balita kita mamatay ngadto didto ilabay sa kalayo sa impyerno, dito sa linaw nga kalayo. Apan ang maayo nga balita sa Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan aron mamatay on our behalf. Siya mao ang mitubos kanato og kita karon adunay kinabuhi nga walay katapusan, mag-uban kaniya dito sa iyang naging harian. Mao kana ang maayo nga balita, mao kana ang atong tuuhan. Ang problema ka sa mga katawhan karon ang atong gituuhan ang atong kaugalingon, ang atong kaugalingong balita, ang atong kaugalingong mahimo, ang atong kaugalingon nga trabaho. Dili ka na, wala ka na'y gahom. Mao gani miingon dinhi sa Apostol Pablo nga kini nga maayong balita mao lamang ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Walay lain nga gahom nga makahatag kanatong kaluwasan. Walay lain nga gahom nga makahatag kanatong kapasayloanan sa atong mga sala. Walay lain nga gahom nga magadala kanato gikan sa dalan padulong dito sa impyerno o kita pagabalhinon ngadto sa dalan ngadto sa langit, kundi kining gahom sa maayong balita. Busa kung kita magadala sa maayong balita, mao kini ang gahom sa pagluwas sa mga katawhan. Walay lain, dili pinaagi sa imong pagdala og daghang kwarta, dili pinaagi sa paghatag nimo pagkaon, dili pinaagi sa pagdala nimo mga bestida, mga sinina, dili pinaagi sa imong kaayo ngadto sa uban ang tao maluwas. Maluwas lamang ang tao kung siya makaangkon o mutuo diha sa maayong balita ang gidala sa pulong sa Dios aron siya mutuo nga siya pagaluwason ni Ginoong Hesukristo. Walay lain nga makaluwas kaniya kun dili si Ginoong Hesukristo lamang. Mao kana ang atong pagatuuhan. Walay lain nga gahom, walay simbahan nga adunay gahom muluwas, walay tao nga makaluwas kanato, walay organisasyon, walay sekto, walay lain, walay kingdom nga makaluwas kanato kun dili si Ginoong Hesukristo lamang. Siya ang adunay gahom o kanang gahom pinaagi sa iya nga pag-ani sa kalibutan, diin iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga mo'y sakripisyo og siya maoy mibaylo kanato, siya ang atong substitute, siya maoy namatay para sa atong mga kasalanan. Mao nga klaro kaayo butang dinhi ni Pablo, walay lain nga gahom nga makahatag kanatong kaluwasan ang maayo nga balita. Unsa kanang maayo nga balita? Nga si Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan aron mamatay para sa atong mga pagbayad sa atong mga kasalanan. Siya ang mihimo niini. Ug kung kita motuo adunay gahom kini nga pagtuo sa kaluwasan. Kay kini nga pagtuo mao ang pagtuo sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. Dili kini atong gahom sa pagtuo, kundi pagtuo sa gahom sa Dios nga miluwas kanato. Dili nato na lainon sa pagsabot. Ang imong pagtuo, akong pagtuo walay gahom muluwas kanato. Apan ang atong pagtuo diha sa gahom sa Dios, ug unsa kanang gahom sa Dios? Ang gahom sa Dios diha lamang sa iyang maayo nga balita nga siya mao ang muluwas. Busa ang tanan nga himaya naa sa Dios. Ang tanan nga himaya naa sa ato nga Ginoo. Mao nga atong pagatuuhan siya lamang walay lain. Kay mao lamang kana ang bugtong pamaagi ngadto sa atong kaluwasan. Ang gahom sa Dios pinaagi sa iya nga maayo nga balita mao'y atong pagatuuhan aron kita makaangkon og kaluwasan. Napadayon kita sa ato nga himo niining atong tulumanon o ang sunod nato nga paminawon kining usa ka alawiton, old yet ever new. Old yet ever new. Mao kini ang bahin sa maayo nga balita, sa gospel, sa good news.
nga bisan tuod kini karaan na kaniadto panahon ni Pablo hangtod karon bag-o og adunay gyapoy gahom muluwas sa tao kung kita mugutuo sa iya nga maayo nga balita gospel. Ang iya nga pulong old yet ever new. There is a story sweet to hear, I love to tell it too. It fills my heart with hope and cheer, 'tis old yet ever new. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. It tells me God the Son came down from glory's throne to die, that I might live and wear a crown and reign with Him on high. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. It says He bore the cross for me and suffered in my place, that I from sin might ransomed be, and praise Him for His grace. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. Oh, wondrous love, so great, so vast, so boundless and so free. Lord, at Thy feet myself I cast, my own I give to Thee. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true, 'tis old yet ever new. Ang pulong sa Dios o atong nahibaw-an kaganina nga ang bugtong lamang nga pagtuo mao ang pagtuo nga makaluwas kung kita mituo diha sa maayo nga balita. Kay mao lang kini ang adunay gahom muluwas kanato. Og kinsa man ang makahimo niini, kinsa man ang makatuo, kinsa man ang gitagaan og katakos nga motuo. Dinhi miingon ang pulong sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Una ngadto sa mga Hudeo ug usab ngadto sa mga Griego. Tanan, ikaw ug ako, dili kini mo ingon nga tungod kay ikaw Pilipino o ang uban Arabo o unsa pa ka nga klase nga tao, wala sila'y panahon mo tuo. Kita tanan adunay kay gayunan mo tuo. Kung ikaw karon higala na minaw, unya wala pa ikay pagtuo personal di kang Ginoong Hesukristo, kung ikaw mo tuo karon sa maayo nga balita, diin siya mo magaluwas kanimo, siya ang nagsakripisyo lang kanimo, adunay gahom ang Dios muluwas kanimo. O kanang gahom sa Dios nga ana ihatag kanimo kana tungod kay ikaw mituo. Midawat kaniya. Usa ka nakadako kaayo nga pagpaubos sa atong kaugalingon nga atong angkunon nga kita makasasala, nga atong angkunon nga wala kitay mahimo, nga walay mabayad nato
walay pagka-miyembro sa usa ka simbahan, walay pagpangalagad nga makahimo sa pagluwas kanato, walay makahimo bisan unsa nga pamaagi, bisan pagbupuyo kita pila ka libo, pila ka milyon nga katuigan ni kalibutan, maghimo og matarong, mahimo og maayo, dili ka na makabayad sa atong mga kasalanan. Kay the more nga maghimo kita, the more nga mo attempt kita sa paghimo nini, anaa gayud ang kasalanan. Anang atong pagkamakasasala, busa walay mahimo gayud ang tao. Mao na nga bugtong lamang mao ang pagtuo, og kinsa ang motuo? Ikaw higala. Ako, gikinahanglan na ako ang pagtuo. Wala ako motuo, wala ako muluwas. Sa pipila ka mga katuigan nga ako nagalagad sa usa ka simbahan, nga binako og ana ako diha sa pagkamaayo, ako nagahimo sa tanan nga mga dapat himuon sa usa ka simbahan, nagasimba permanente, nagahimo sa pagampo nga mo'y gisugo sa simbahan, og nagtuwa ko nga ako maluwas na pinaagi sa akong binuhatan diha sa simbahan, apan gipakita sa Ginoo kanako nga akong pagkamakasasala, nga bisan unsaon ako himo og mga maayo, dili ka na makapuli sa mga sala nga akong nahimo, ang bugtong lamang makalimpyo, makahugas o makapasaylo ka na ako kung pagtuo di sa maayong nga balita nga si Ginoong Hesukristo miani sa kalibutan aron siya maoy mobayad sa silot sa atong mga kasalanan. O pinaagi niya nga pagtuo, higala ikaw maluwas. O pinaagi niya nga pagtuo ako giluwas. 30 anyos na ako dihang ako nakadiskubre o ako dili sa akong kaugalingon kun dili gidiskubre sa Ginoo, gitagana ko niya grasya, apan diha na ako nahibaluan nga diha lamang gyud ay sa pagtuo sa iyang gihimo kanako nga ako makaangkon sa kaluwasan. Dili pinaagi sa unsa nga paghimo og mga pagbayad og mga paghatag og kwarta og unsa pa nga klase sa binuhatan, ikaw ug ako maluwas diha lamang sa pagtuo. Mo na mingon si Pablo nini diha sa pagtuo, Magriego ka man o Mahudyo, ikinahanglan nimo ang pagtuo. Bisan pa og unsang imong tribo, ikaw kinahanglan motuo. Ug mao kada ang ato nga makit-an dinhi, ug mingon padayon dinhi si Pablo, kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Gipadayag, gipakita unsa man ang pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios gipadayag pinaagi sa pagtuo. Ang motuo makakita, ang motuo makadawat, ang motuo makaangkon og panalangin. O kana nga pagtuo mulungtad kana, pinaagi sa pagtuo ikaw mo padayon sa pag-ila, ikaw mo padayon sa pagkinabuhi, ikaw mo padayon sa pagsunod sa kang Ginoong Hesukristo. Kini nga pagtuo nga pinaagi sa grasya sa Dios gihatag kanato. Dili kini ato mo nang gingon ni Pablo, wala kini nato ang kuna, wala kini nato trabahoy, wala kini nato pangitaa, grasya kini nga gihatag sa Ginoo kanato, o kini nga grasya mo nagahatag kanato pagtuo di lamang kang Ginoong Hesukristo, og mao kana ang pagtuo sa iya nga pulong lamang. Ug mao kanay hinungdan nga ang pagtuo sa iya nga pulong mo'y maghatag kanatog sa labutan og pagkahibalo nga siya ang miluwas kanato. Sa Ginoong Hesukristo walay lain. Walay simbahan makahimo kanato sa kaluwasan kundili si Ginoong Hesukristo lamang ang anak sa Dios nga miani sa kalibutan. Mao nga ang iyang pagkamatarong maong bugtong lamang nga pagkamatarong nga mo'y tabon sa atong mga kasalanan. Ang iyang pagkamatarong mao lamang ang pagkamatarong nga mo'y tan-awon samahan nga diin kita pagasuluban niini nga bisan pa sa atong kahugaw sa atong nga kaugalingon, apan sa panahon nga kita pagasuluban sa mga pagkamatarong, ang makit-an samahan maong pagkamatarong sa iyang bugtong anak nga mao'y mitabon kanato ug maong iya kitang pagadalhon dito sa iyang gingarian ug kita pagadahatagan og kinabuhi nga walay katapusan, dili tungod kay kita nahimo nga mga maayo tungod sa atong paningkamot, kundi nahimo kitang matarong tungod sa unsay gihimo ni Kristo para kanato. Ug mao kanay makit-an sa amahan. O kaanindot nga kita iyang angkunon, iyang dalhon, iyang himuon nga kabahin sa iyang nga gingarian, isip iyang makanakan tungod lamang sa unsay gibuhat sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Mga higala, walay lain. O ikinahanglan nimo ang ikamutuo nini.
Dili ka na mahimo sa bisan kinsa nga mga tao alang kanimo. Walay makatuo para sa imo. Ikaw lamang ang makatuo diha sa Dios. Dili ka makatuo tungod kay ang imong amahan pastor o ang imong ginikanan usa ka magtutudlo sa Biblia. Pinaagi lamang sa pagtuo nimo personal sa pagkamatarong sa Dios. Ikaw makaangkon ini ug ikaw pagasuluban o ikaw makita sa Dios nga matarong dili sa imong kaugalingon kundi dili tungod ni Kristo nga maoy nahimong matarong o maoy matarong gayod alang kanato. Siya ang mihatag kanato sa pagkamatarong. Umaw nga miingon siya dinhi pinaagi nining pagkamatarong kita maluwas. O kini pinaagi sa pagtuo, hangtod sa pagtuo, dili kini nga makatuo kita unya paghuman ato na usab nga himuon nga dugangan o atong tagaan og contribution dili. Walay lain wa tay mahimo. Mao nga usa kini kapag kamatarong nga alang lang gyud sa mga tao nga miangkon sa ilang kaugalingon nga wala sila mahimo, nga miangkon sa ilang kaugalingon nga sila makasasala, nga miangkon sa ilang kaugalingon nga wala sila bisa na gamay nga tsansa nga maluwas kung ilang kaugalingon ang ilang basihan, kung dili nagapangita og usa ka pagkamatarong diha lamang ang Kristo nga maoy magahatag kanila niini nga kaluwasan. O kaanindot sama sa usa ka tawo nga naa diha sa taliwala sa laod nga wala nay mahimo nga hapit na siya malumos o pipila na lang ka segundo siya mo adto sila mo mamatay apan adunay kamot nga mi hatag kaniya sa pagbira og maoy midala kaniya ngadto sa usa ka baruto nga maoy muluwas kaniya gikan ni anang pagkalunod. O kita tanan anaa walay mahimo bisan unsaon natog paningkamot dili kita makaluwas sa atong kaugalingon nagkinahanglan kita pagkamatarong sa Dios nga mo'y mubira ka nato og magahatag ka nato og pagkaluwas og kalig-on nga diha tubangan sa Dios kita makaangkon sa iyang pagpasaylo og sa iyang pagdawat kanato isip iyang makanakan tungod lamang sa gihimo sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo alang kanato. Ug dinhi may padayon siya sa pag-ingon, sumala sa nahisulat, ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mao kana ang conclusion. Ang matarong kung ikaw gusto nga magmatarong, ikaw mabuhi pinaagi sa pagtuo. Dili ikaw mabuhi pinaagi sa paghimog matarong. Kaya kung ikaw maghimog matarong, ikaw mamatay. Kang imong paghimo niini dili perfecto, ikaw gihapon pagahusgahan, ikaw gihapon i-judge, ikaw gihapon pagahukman apan ang pagtuo diha sa unsay gihimo ni Kristo mao ang pagtuo nga mulungtad ug mo'y maghatag kanato kinabuhi nga walay katapusan. Mao na nga ang pagtuo mao lamang ang atong mahuptan. Pagtuo nga gikan sa Dios, dili pagtuo sa atong kaugalingon, dili pagtuo sa usa ka tawo, dili pagtuo sa usa ka simbahan, dili pagtuo sa bisan kinsa, kundi dili pagtuo diha ni Ginoong Jesucristo sa iyang nga pulong lamang. Mingon dinhi nahisulat sa iyang nahisulat o kini nahisulat nga pinaagi lamang sa pulong niya sa kung kita mahimong matarong kinahanglan mabuhi kita pinaagi sa pagtuo. Umaw kinang nakit-an ni Martin Luther. Usa siya ka monk, usa ka mongha, usa ka nagpuyo diha sa usa ka monastery, Augustinian monastery. Then iyang gihimo ang tanan nga mga mahimo niya para siya mapasaylo sa iyang kasalanan. Gilatos niya kada adlaw ang iyang kaugalingon, nagaanto siya sa paghigda sa mga gahi nga mga higdaanan, daghan ang mga pagampo ang iyang gihimo, daghan ang mga sakripisyo ang iyang gihimo, daghan ang iyang mga paghatag sa iyang kaugalingon, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, sa iyang lawas aron siya mapasaylo sa iyang mga kasalanan, ug mao kini iyang gibuhat aron siya adunay makalinaw sa iyang kasing-kasing. O sa dihang miadto siya sa Roma kay iyang pagdalhon, pag-ampo siya, magadugang papagsakripisyo. Iyang nakita nga ang mga katawhan dito imbis nga mga tao nga naa sa pagampo, naa mga hubog, naa mga abusado, naa sa bisyo, naa pay mga babae, naa mga kirida nga naa sa ilang mga simbahan. Ug mao kini ang nakita ingon siya unsa man kini nga klase sa simbahan nga akong gisaligan.
ug diha na nakita dili di ay dinhi sa simbahan ako magasalig, dili day siya sa iyang binuhatan siya makasalig, dili day sa iyang sakripisyo siya makasalig, kun dili diha sa kang Ginoong Hesukristo nga mao gayud ang naghatag sa kaluwasan diha kaniya ang pagtuo lamang sa unsa ang iyang gihimo, kita makaangkon sa mao nga kaluwasan. Busa mga higala, mao kini ang atong makit-an dinhi sa Reformation. Usa ka pagbag-o sa pagtan-aw sa mga tao sa kamatuoran pinaagi sa iyang pulong. Dili kini bag-o nga bag-ong nadiskubrihan, kundi nabalik kini tungod sa kangit-ngit ni atong panahon, gikatagan sa Ginoo og kahayag og nakita ang mga katawhan kay mao kini ang ginasangyaw pa kaniadto panahon nila ni Pedro ni Pablo, apan nawala kini tungod sa pag-abusar sa mga katawhan diha sa simbahan. Padayon una kita sa ato nga paminaw sa pulong sa Dios, pinaagi nining ato nga pagpaminaw sa kalawiton, God's perfect gift. God's perfect gift. Perfect God is living and is true. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Who died for me and you. Who died for me and you. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Jesus, a perfect Savior, fully God and fully man. He died, was buried, rose again to save the sons of men. To save the sons of men. To save the sons of men. He died, was buried, rose again to save the sons of men. The Bible is God's perfect book, inspired and kept pure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Of this we can be sure. Of this we can be sure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Oh, trust Him for salvation, free of body and of soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Ang pulong sa Dios ug mao kana ang ato nga paghinumduman karon, ang Reformation. Unsa kini Reformation? Usa kini panahon ni adtong 1500s nga 1517 diin ang usa ka monk. Actually before sa iya aduna nay mga attempt, aduna nay mga nagaalaga diha sa simbahan nga nagahimo sa mao nga pagbag-o apan wa sila matagay og panahon tungod kay gipangpatay sila, gisunog sila. Apan ani ay usa pa finally ang Ginoo sa iya nga plano mihatag og kaisog niining usa ka monk
nga si Martin Luther diin iyang i-challenge ang simbahan dili pinaagi sa indulhensya kita maluwas, dili pinaagi sa unsang mga sacrament sa simbahan kita maluwas, kundi diha lamang sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang nakita dinhi sa pulong sa Ginoo ug mauna nga ang singgit ug ang hilak ug ang mga paggusto sa mga katawhan niadto sa panahon sa Reformation. Back to the Bible. Balik kita sa Biblia. Sola Scriptura. Mao kana ang pulong sa Ginoo. Magahatag lamang diha sa pag-ila kung unsa gayud ang pulong niya nga niya karon. Ang pulong sa Dios nga mao igahom ngadto sa kaluwasan sa motuo sa unsang yang gihimo kanato ug mao lamang kana ang bugtong pamaagi nga kita maluwas o kita naluwas o kita dala o kaluwasan ngadto sa uban pinaagi sa pagwali ni ining iyang pulong. O ginanghinaot ako nga ato kanang paghinumduman. Dili nato kalimtan. Ayaw ihunong ang imo nga paghinumdom dito sa Reformation, kundi ang Reformation nagatudlo balik ngadto sa Biblia. Sa pinakasinugdanan pa, diin sila ni Pablo, si Pedro, sila Juan, o sila Santiago, uban pa nga nagasulat ni Mateo, Mark, Lucas, Juan nga nagasulat nining pulong sa Dios maoy pagabalikan nato o mao kini ang Reformation balik ngadto sa pulong niya tungod kay na wala na ang kangitngit na ang pagtabon sa mga kahugaw na ang abusar ana ang korupsyon diha sa simbahan o mao nga ang Ginoo nagahatag og panahon nga naay pipila nga nakakita sa kahayag nga diha lamang di ay kang Ginoong Jesucristo kita makaangkon sa kaluwasan o walay lain nga makahatag kanato sa kapsayloanan sa itong mga sala kundi lang pagtuo lamang sa unsa iyang gibuhat kanato o kanang pagtuo mo ay maghatag kanato o pagkamatarong again kita suluban ni ini o kita makit-an samahan nga mga matarong dili tungod sa atong kaugalingon nga pagkamatarong kundi sa gihimo ni Ginoong Jesucristo alang kanato o kini pinaagi sa pagtuo lamang pagtuo di kaniya pagtuo hangtod sa kangturan nga magdala kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa Dios sa kaayo niya sa atong kinabuhi. Salamat sa Dios sa kahayag nga iyang gihatag. 16th century Reformation o sa kareformasyon nga nabalik diha sa panghunahuna o kasing-kasing sa mga katawhan balik nga ni sa iyang pulong. Back to the Bible. Sola Scriptura. Diha lamang sa pulong sa Ginoo. O walay lain nga atong masaligan kundi si Ginoong Jesucristo nga mao ang gisulti o gipadayag diha sa iya nga pulong. O gisip atong pasalamat kaninyo nining pagsunod ninyo sa atong talumanon sa mga upat na katuig aduna kitay giandam nga mga ginagmay lang nga mga gasa kaniadtong unang selebrasyon aduna kitay mga t-shirts nga padhatag sa mga nagapaminaw ug karon na kitay mug no kanang mga tasa mug nga naa diha ang ato nga logo sa DXMU ug napo di ang pulong sa Dios. Ug nanghinaot akong ana ay uban sa inyo nga mo text dito kang Mampat Solidom, mo atong contact diha sa Bukidnon. Siya ang hatag sa ato nga mga pahalipay ngadto sa mga nagapaminaw o kini nga limitado lang kini kay dili usab kita daghan kayo gipahimo. Doon na lang kita yung mga 20 sa first nga mga 20 ka mga mo answer sa atong pangutana mao ang pagatagaan ini. Og ang atong pangutana simple lang. Unsa man ang mga programa nga nadugang sa ato nga karon nga ikaupat nga tuig sa ato nga ang pulong sa Dios. Na ako nang i-mention ka ganina sa ikaduhang Domingo adunay ang pulong sa Dios for blank. So para sa kinsa sa ikaupat nga Domingo anausab ang pulong sa Dios for blank blank. So inyo nang ipadala didto kang Mampat ang answer ni ini. O para asa kini nga mga programa sa ikaduha o ikaupat nga Domingo aron matagaan kamo ning palipay nagpaila ka na nga kamo naminaw o kamo nagasunod sa ato nga tulumanon. O dako namo nga pasalamat sa Dios nga bisan pipila lang kamo anaa gihapon kamo nagasunod ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios. O gan manghinaot kita nga katong uban diha nga napanalanginan ni ining ato nga programa
pahibalo usab sa uban. Dili ninyo itipig lang sa inyong kaugalingon, kundi mag-share kamo, ilabi na sa panahon sa ikaduha o ikaupat nga Domingo, diin kini para sa atong mga kabataan o kabatanunan nga sila makadungog sa pulong sa Dios, sila makakat-on niini og sa labing sayo nga panahon sila makaangkon og kaluwasan. Ug mao kana ang atong paghandom, walay lain natong ipangita dinhi, dili ang pagpasikat, dili ang mga award o unsa pa, wala kitay gina-expect ni ana. Gani ang ato nga ginatinguha lamang nga mas daghan ang makadungog niini aron sila makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay mao kanay atong padulngan. Dili kita magdugay nini nga kalibutan, dili kita mo gamot nini nga kalibutan, mo wala kita dinhi, asa man kita padulong, walay lain atong padulngan kung wala kita Kristo sa atong kinabuhi. Kung nagasalig lang kita usa ka simbahan, nagsalig lang kita usa ka pagbayad, nagasalig lang kita mga maayong binuhatan, wala ka na mahimo sa atong kaluwasan, sigurado kita nga dito sa impyerno. Apan kung kita na pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo mo, nang iyang gisulti sa pulong niya, diha lamang sa pagtuo, pagsalig sa maayong nga balita, diin kana nga maayong balita naga-describe sa iyang pag-ani sa kalibutan aron kita pagaluwason niya ug kana nga pagkamatarong nga iyang nahimo para kanato, mao iyang isulob sa katong mga tawo nga nagatuo diha kaniya o kana nga pagtuo mo'y magadala sa matag usa ngadto sa kahangturan didto sa iyang gingharian sa langit. Ug naghinaut ako nga ana tanan nga makadungog ni ining atong programa ang pulong sa Dios, magkita ta didto, di man ta magkita diha sa kanginan, apan ana ang panahon nga kita magkita-kita usab didto sa iyang gingharian sa langit tungod kay kita tinuod gayud nga naluwas pinagi sa pagtuo lamang diha kang Ginoong Jesucristo. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagaampo kami, nagahangyo nga ikaw magahatag kanamo og dugang pa nga kadasig sa paghimo sa mga buluhaton alang kanimo. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin niini ngadto sa mga kasing-kasing usab nga naminaw karon og hinaot nga pinaagi niini ada ay daghan nga malig-on, maglambo o bisan pa maluwas diha pinaagi sa imong grasya. Kinitanan Ginoo among ginaampo, ginahangyo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Aduna di ay ako'y idugang ninhi, wala na ko ma-announce ang number ni Ma'am Pat Solidum. Paminawa ninyo, ilista ninyo 0917-718-0949. Mrs. Patria Solidum, 0917-718-0949. Mao ka na ang iyang phone number nga mo inyong i-contact sa pag-answer ni atong pangutana aron makakuha mo sa atong pahalipay. Usbon ko 0917-718-0949. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nanagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas ug Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa